Subay sa pagsugod sa pagbalaan sa Semana Santa, mao ang pagdasok sa mga debotong Katoliko sa mga simbahan. Apan bisan back to normal na ta, kipahibalo ni Archbishop Jose Palma ang katawhan sa paglikay sa paghalok sa mga crucifix ug mga relihiyosong imahen sa simbahan, sanglit na naapagihapon ang hulga sa COVID-19. Si Father Ion Miranda, ang tigpamaba sa Basilica Minore del Santo Niño, uyon sa pamahayag sa Arsobispo. Suma niya, bisan gitugutan na sa basilika ang paghikap sa mga manimbahay sa mga relik o imahen sa mga santos, giauhag nila ang paglikay sa paghalok niini is a precautionary measure batok sa COVID-19. Gani giauhag pud sa kaparian ang tanan nga mosimba sa Basilica Minore del Santo Niño nga magsulob og mask ilabi na sa mga adunay gipamati sa kalawasan ug pagsunod sa mga protocols. Although diri sa ato ang Basilica del Santo Niño ato nagyong gisugdan no na makahikap lang ta sa mga relic or sa mga imahe sa mga santos o gani diya sa ato ang Santo Niño Chapel ato nang gibuksan no na makaduol na ang mga tao. So we also discourage jud ang paghalok kay as precautionary measure nato sa pagbalik sa COVID-19. Giauhag sab ni Miranda ang tanan nga mosalmot sa Easter Triduum nga ipahigayon sugod karong umaabot Holy Thursday sa Basilica. Kompleto ang ato ang Easter Triduum diri sa Basilica del Santo Niño. Pagasugdan nato kini sa Holy Thursday sa alas 4 sa hapon. Then pagkauman sa kasaulugan ni ana ato pagkaymuon ang transfer of the altar of the repose no. Ang ato ang altar of repose ato ipahimutang diha sa gawas sa Pilgrim Center nato no. Ana diha sa atong Pilgrim Center kundiin ang mga gusto mo bisita iglesia andam na mamalandong. So abri ang basilika sa Holy Thursday until 12 midnight no. Then sa uban sa tibok simbahan pagasugdan nato ang Biyernes Santo sa alas 3 sa kahaponon sa atong pagpamalandong sa pagpasakit sa atong Ginoo. Then ang atong Easter Vigil sa Sabado pohon ato kini pagkaymuon sa alas 8:30 sa gabi. Apan gipanlantawan sa kadaguan sa basilika nga mas momenos ang manimbahay sa maong simbahan sa umaabot nga mga adlaw tungod sa pag-uli sa katawhan sa tagsa-tagsa ka mga probinsya. Bisan pa sa maong kahimtang, gipadiyag ni Miranda iyang dakong kalipay nga adto sa mga parokya sa probinsya magkahiusa ang mga debotong Katoliko. But we are so happy na sa mga ubang parokya, sa mga probinsya, dito ang mga daghang nagtapok, nagiusa ang mga Pilipino. No? Karong Holy Monday, naabtan sa MyTV Cebu team ang pipila ka mga manimbahay sa Basilica Minore del Santo Niño. Akong plano karon sa umaabot nga Semana Santa is bisita iglesia or mag-atong mga simbahan, mag-aampo or mag-family gathering. Of course, ang akong pagpasar sa board exam mo dyan ang first, then healthy always, na peace sa tibuok kalibutan, and malampasan na itong COVID, mga obstacles, sa mga may tabo nga mga katalagman. Maniyari may Senyor Santo Niño ngayon pasalamat ba nga mayong panglawas, magagapong taas o kinabuhi. Simpura mong buhaton, maura na basta karon nga Semana Santa mo, ari ramig simbahan. Gawa sa atong mga kaigsuunang sugboanon, ato pud maobserbahan ang nagkadaghan nga mga turista nga mibisita sa simbahan. I think the church is very good, very beautiful. Yes, and we very enjoy. Yes, very enjoy the church. Yes. I'm impressed. I learn a lot in my adolescence and the school time about Magellan, and I'm happy to be here to see where Magellan entered Philippines. Mensahe ni Miranda sa tanang Kristiyano nga atong pamalandungon ang dakong gugma sa Dios karong Semana Santa. Kauban si Alea Pateño ug Marta Baranza, kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.